Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ang sponsor nato mao si Miss Nena Ardais and family. Ang sa atong donor si Miss Nerma Joy Cirilo and children. Ang ato karong sponsors and pilgrims mao kini ang Zone 3 and 4, Our Lady of Lourdes, MBG, Batugan, Biasong Chapel, Binyuhon, Kabandutan Chapel, Kabaktulan Chapel, Social Security System Office, City Mayor's Office, Office of the Vice Mayor, and Bae City National Science High School. Ang ato karong celebrante mao si Reverend Father Hichon S. Amahit. Ay, dapat diyan. Ni apay misa pasalamat sa Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu Santo nga gihalad ni Mr. and Mrs. Jodoro Aba. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kung di pipilitin ang di pa para sa'kin, baka sakali maibalik. Malaya ka na, the Honorable Vice Mayor of Dumaguete City, Carissa Tolentino Maxino, the Honorable City Councilors, fellow guests, brothers and sisters in Christ, ladies and gentlemen, mayong buntag kanatong tanan. Thank you. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo.
Ang grasya kalinaw sa Dios sa atong mahan ug ni Hesukristo nga atong Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa sa ikaduhang adlaw sa atong novena pahinungod sa atong mahal ka patron si Senyor San Nicolas de Tolentino. Isugilon ko sayot ka man nga kiningala ni sali lahaman sa kaayo mo haloyon mo na o Ginoo wag ka nga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot ipakanaug mo. Kaluyan o kita sa Dios sa makagahom sa tanan o pasailuon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Magagahom nga Dios, dugangi diri kanamo ang imong mga hatag ug ipahigayon sa kalinaw ang among mga panahon tungod sa pagpangama sa imong santos nga si San Nicolas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Sukad sa pagkasayod namo niini, nagampo kami kanunay alang kaninyo. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa inyong kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon, makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Ug magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga buhat ug magdugang ang inyong kahibalo bahin sa Dios. Hinaot unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahong haron makaantos kamo sa tanan uban sa pailog. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayan. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, sa iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinungdong siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa iyo ta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ng Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdayi. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdayeg ang Ginoo diha sa alpa, diha sa trumpeta ug sa tingog sa habudyong. Awitig kamo nga magmalipayon, atubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana nagtindog sa Jesus sa dapin sa lanaw sa Genesaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapihan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwang sa Jesus sa usa nining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod sa Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang iyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot o gilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na gani magisi. Busa gikamay nila ang ilang makauban dito sa laing sakayan aron moduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang makauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadagan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon sa Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Mayong hapon ninyong tanan. Ikaduha nga adlaw karon sa ato ang nobenaryo alang sa ato ang pagpangandam sa kapistahan sa ato ang mahal nga paton nga si San Nicolas de Tolentino. Nini ikaduha nga adlaw sa ato ang nobena, gihagit kita sa pagpamalandong sa mensahe sa Dios nga gikutlo karon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ang ato ang Ebanghelyo maoy apasumpay sa Ebanghelyo kagahapon adlaw katong nakasimba sa first novena mass. I hope nakahinomdom mo sa Ebanghelyo kagahapon. Towards the end of the 4th chapter sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang maong Ebanghelyo nga ibasa gahapon. Kaya nga itong Ebanghelyo karon sinugdanan man sa 5th chapter sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya agi og gamay nga backgrounder, kagahapon ang Ebanghelyo naghisgot nga si Jesus miayo sa ugangan nga babayi ni Simon. Bodi pasabot nga si Simon mismo ni allow ni Jesus nga moayo sa iyang ugangan nga babayi. And then another instance nga gihisgotan sa Ebanghelyo kagahapon mao nga ang mga tao after that healing sa ugangan nga babayi ni Simon Pedro, ang mga tao usab midala sa ilang mga kailang nga mga masakiton aron nga ayuhon ni Jesus. Ikatulo nga instant nga gihisgutan sa Ebanghelyo kagahapon mao nga after the two healings, after the two activities nga gihimo ni Kristo, milakaw siya aron nga pagpangita og higayon nga makaampo sa iyang kaugalingon. Mao nga gihisgutan nga miadto siya sa dapit nga awaaw aron pagampo. And yet ang mga tao nangita kaniya ug misunod gihapon kaniya. Tulo kahigayon nga gihisgutan sa Ebanghelyo kagahapon nga ang mga tao nagsunod-sunod gayud ni Jesus aron pagpangita kaniya unya pagdala sa ilahang mga masakiton. Ang maong momentum sa Ebanghelyo gipadayon karong adlaw. Tungod kay sa sinugdanan nga bahin sa Ebanghelyo, gihisgutan naman daan nga nag-ingon nga ang mga tao mipadayon sa pagsunod ni Jesus. Gani ang Ebanghelyo, nindot ang description sa Ebanghelyo karon tungod kay miingon ang Ebanghelyo, nag-ilugay ang mga tao. Nag-ilugay ang mga tao sa pagduol ni Jesus aron pagpamati sa pulong sa Dios. Kini ang unang punto nga ganahan nako nga ato ang pamalandungan ini ikaduha nga adlaw sa ato ang nobenaryo. Apasumpay kagahapon sa Ebanghelyo ngano kaha nga ang mga tao nag-ilugay magyod pagsunod ni Jesus. Nga bisan gani og miadto siya sa lugar nga awaaw,
misunod maghihapon ng mga tao. Unsa may naa ni Kristo nga ilahang gisunod. Ngano man nga nakaako sila ubiya sa ilahang pinuyanan, ngano ka nga nakaako sila sa ingno nato tingali, pag-usik sa ilang panahon ug igayon, aron nagyud pagsunod kang Kristo. And not just simple following, nag-ilugay pagyud sila. I don't think na kining pulunga is an exaggeration. I believe na kining pulunga nga nag-ilugay is indeed what actually happened atong higayuna. Nga ang mga tao, ingon anak gid sila, ka attracted nga to ni Kristo nga nag-ilugay gid sila. Unya, ang Ebanghelyo may padayon sa pag-ingon, nag-ilugay sila aron pagpamati sa pulong sa Dios. Pero ting daghan naman kaayo magtutudlo kaniadto. Daghan man kaayo mga religious leaders sa panahon ni Kristo. Si Kristo dili lang ang mao magtutudlo sa iyang panahon, pero timang daghana. But why is it nga ang mga tao were so attracted ni Kristo aron pagpamati sa pulong niya? Ganahan ko nga dadon kini nga punto sa laing bahin sa ubang ebanghelyo nga nag-ingon si Kristo mitudlo nga adunay gahom. Lahi sa tinudloan sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Buti pasabot, there is something in Christ nga wala makit-i sa mga tao, sa ubang mga magtutudlo. And what is that? Usa ka pulong nga akong i-connect sa duruha pud ka pulong. Kanang gitawag nato credibility. Si Kristo was so credible enough nga tungod niini ang mga tao muduol gyud niya. Credible si Kristo because He is trustworthy. Matuolan si Kristo because He is consistent sa iyang kaugalingon. Kini ang nakapa-attract sa mga tao. Kay kung dili pa matuuhan si Kristo, ay nganong maghago man sila. Nganong biyaan man ilang lugar. Nganong mag-ilo man sila og paminaw ngadto kang Kristo. Nya dili ra na mao. Proof to that credibility ni Kristo as a sign of a witness and a testament nga masaligan gid siya ang second part sa ebanghelyo karon. I hope nakasunod mo sa pagbasa sa ebanghelyo. After sa iyahang gihimo nga pagpanudlo sa mga tao, miluwan si Jesus sa sakayan or miluwan si Jesus sa sakayan og nagtudlo sa mga tao. Human siya motudlo sa mga tao, iyang giingnan si Simon, palawod kamo, unya itaktak ang iyong pukot aron makakuha kamo. What is so significant ining panghitaboa? Take note, si Simon Pedro mitubag sa pag-ingon, Ginoo, tibok gabi yung naghago, pero wala mo gimi nakuha. At first, si Simon was so reluctant nga musunod ni Kristo sa iyang ingon, itaktak yung pukot. Nga naman gaduha-duha si Simon sa sinugdanan. Tungod kay si Simon Pedro was a skilled fisherman. And here is Jesus himself, nga usa lang ka karpentero, unya mo initudlo sa usa ka mangingisda unsay buhaton. Kung kita patingali to, makaingon tang kinsa makang gatudlo nako, nga wala man kay background niini. Usa ka karpentero motudlo sa usa ka skilled, expert nga mangingisda ug usa yang buhaton. Pero unsay nahitabo? Si Simon Pedro miingon magtutudlo tungod kay niingon ka man ako yung itaktak ang mga pukot. Bisan nahibalo si Simon Pedro nga dili mangingisda kining gasulti niya, bisan si Simon Pedro nahibalo nga mas knowledgeable siya kay Kristo, pero nisunod siya ni Kristo. Tungod kay ang pulong ni Jesus mismo katuuhan man. Ug nganong katuuhan man si Kristo? Tungod kay konsistensya sa iyang pagkatao. Ang iyang pulong mismo is a reflection na sa iyang pagkasiya. Mao nga masaligan gayon. Dako biya ni og imbitasyon kanatong tanan. Kitang mga gadiboto karon ni San Nicolas de Tolentino sa tanan nga naa sa simbahan, dako biya ni og imbitasyon natong tanan. Wala tingali usa nato diri karon nga dili mo claim nga siya follower ni Kristo. Tungod nga naa mo diri sa simbahan, this is a proof already nga kamo ni claim nga sumusunod mong Kristo. Kay dili mo ingon nga sumusunod ni Kristo ay wala kapusalanan nga nung nisulod mo diri simbahan.
Sa ato pa, kining inyo karong pagsulod sa simbahan or niadtong nagsunod tingali nato, pinaagi sa inyohang live streaming, budi pasabot nga kamo gasunod ni Kristo, kitang tanan gasunod ni Kristo. Now, ang hagit nato is mao kini, not just followers of Christ by name, but followers of Christ in terms of the virtues, in terms of the principles ni Kristo, nga pagasundon unta, in terms of being consistent sa kaugalingon o sa pagkakatoliko. Aduna kunoy duruha kadagko nga institusyon karon nga kasagaran nga duulon sa tao karong panahona. Ang gobyerno o ang simbahan. Kini ang duruha kadagko nga institusyon gyud nga kasagaran gyud nga dangpan sa mga tao. Now the question tingali is mao kini, on the part sa simbahan. Kanamo nga mga pari sa mga obispo ug sa tanan nga naglihok sa simbahan. Unsa kay rason nga muduol ang tao nato? O ang pangutana, muduol pa ba ka ang tao nato? Dili ra ni para namong mga pari ha. Apil po ninyong mga manimbahay o kaninyong mga magtotoo. Mutuo pa ba ka ang tao nato? Kung pananglitan ang mga tao mutuo mangita nato, what's the intention and the motivation of looking ni ini mga tawanan nga rika nato? Is it because of the values nga atong gipakita in terms of being credible and consistent? Or tungod kay na ay ihatag ta munang ang mga tao mangita nato? Mao po ni ang samang imbitasyon sa tanan nga naglihok pud sa gobyerno. Matuuhan pa ba pud kaha mo? Mangita pa ba ang mga tao ninyo? Kung panangitan mangita ang mga tao ninyo, usa kay rason nga no mangita ang mga tao ninyo? Is it because of the principles and the values nga inyong gihuptan? Or sa material nga butang nga inyong ipang-apod-apod sa mga tao? Iya parihar po na sa simbahan. Pangitaon pa ba ta sa mga tao? Unya, makit-an pa ba sa mga tao ang values po ni Kristo kanato nga ni-claim nga sumusunod kuno kaniya? Naa pa ba'y gitawag nato consistency sa kinabuhi nato karon nga sumusunod ni Kristo? Now atong balikon, ang mga tao nangita ni Kristo tungod kay consistency Kristo ug matuuhan gayud ang iyaha nga pulong. Nahinumdum lang ko nga diha toy giingon nga naa kunoy usa ka obispo nga inigwali niya ang mga pari gyud magbanganga, dili tungod kay mga tulog, kundi magbanganga tungod kay ma-overwhelm sila og maayo sa wali og punto sa mga obispo. Sa mga parokya kaha, kaming mga pari, every time mohatag mensahe, makabanganga ba kaha mo tungod kay na-amaze o na-overwhelm o natandog mo? Or magbanganga mo tungod kay nakatulog na? Isulay ko no evaluate po ninyo. Unya, kamo po mismo, inig-uli ninyo. Makatuo pa ba ka ang mga tao ninyo po, mo paambit mo nga to sa gawas? Or mo nga yango ra po ng mga tao tungod kay naa sila gipangayo diha ninyo? It's all about consistency. Diha to'y usa ka Kristiyano o diha po'y usa ka Muslim nga best friend sila. Yan, diha to sila sa Mindanao, gi-imbitar sa Muslim ang usa ka Kristiyano, giingnan, arita manimba sulay sa amo apod nga simbahan aron maka-experience pug kaunsa ang amo ang paagis pagampo. Unya part man sa religious discipline sa mga Muslim nga inigsulod nila sa ilahang simbahan, ibilin gyud ang mga tsinelas, ibilin pod ang mga sapatos, mo nga gibilin pod sa Muslim o sa Kristiyano ang ilang sapatos. Dayong sulod sa Kristiyano, iyang gisultian dahil gipangutana ang Muslim o giingnan, by time sa sure ka nga inigbalik nato inigawas kini atong sapatos na paghapos gawas. Ang Muslim igo lang mipik-pik sa abaga sa Kristiyano o giingnan siya, "Bye, I assure you, nga inigkahuman sa ato ang selebrasyon, inigbalik ug inigawas nato ug asa gibutang nimo ang sapatos na aragi na diha tungod kay walay Kristiyanos diri."
I don't know if you get the message. But the point is, consistent kuno sila sa ilang kinabuhi. Wala sila isalig usahay sa Kristiyanos. Kwa iragunig simple nga example. Kamong nanimbahay ron diri during communion. Would you dare leave your wallets diha sa inyong gilingkuran? Would you dare leave your cell phones diha sa inyong gilingkuran? Mobilin mo? Inyong mga pitaka, inyong nang ibilin, kanang inigsimba ninyo, nya mulinya mo para komunyon yon. Inyong ibilin inyong pitaka og cellphone, kanang bag-og yun nga cellphone, inyong ibilin, kay naa mo sulod simbahan. Mobilin ka mo. Ang pangutana, nganong dili man ta mobilin sa atong butang, nga naa magani ta sulod sa simbahan. Kung panalitan, mobilin ta dito sa mall, kung panalitan mo adto ta sa mall, mobilin ka mo sa inyuha nga bag, nga puno og kwarta, diha lang sa kilid. Kay ni claim ta nga kita sa Pilipinas, pila ta ka porsyento nga Kristiyano. We are the only Christian country in Asia. Pero asa man ni siya? Dako kayo nga question mark. Mga igsoon, it's all about consistency. Niya mauni siya ang dako nga hagit nato karon nining ikaduha nga adlaw sa tong nobena alang kang San Nicolas de Tolentino. I hope kining atong gihimo is not just all about tradition and daandan. Dili lang tungod kay anahala magnobena ta tungod kay mauna mo guni ato gong gihimo sugod pa kaniadto. Ala nobena pud lamang gyud ta. I hope naaunta ni mapuslan pud kinabuhi nato ug mapuy ang gyud unta nato sa tong gihimo. Ang kinabuhi sa pagka-Kristiyano is usa ka kinabuhi nga consistent gyud unta. I hope ang inyong pagtapot sa simbahan dili tungod kay naamoy makuha sa simbahan. I hope ang inyong pagtapot o pagtrabaho sa bisan asang ahensya is dili tungod kay naamoy makuha, kundi sa Kristohanon nga value o kinaiya. Christians are not for sale. Christian is not for sale. Amen. Manindog palihog. Ang Ginoo maluluyon og kanunay nga mamati sa atong pangamuyo. Busas ang pito nato siya nga puno sa pagsalig sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Santo Papa, mga kaobispuhan, mga pari ug ang tanan nga gitawag sa Dios, mapadayunon ug madasigon ang pagpangulo sa katawhan, ilabi na diya sa pag-ampo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, muhimo og mga lakang pinasikad sa gugma ug kaalam sa Dios haron sa ingon mapatunhay ang kalinaw ug kahiusa. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ngang sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mahiusa na uban ni Kristo sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantahi ang imong banay ug ampingi kami sa imong gugma ug pagamuma. Kay ikaw man ang among gilauman pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ug isunod nato ang halad sa gasa.
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamura ng akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios ang mahan makahagahong sa tanan. Ginoo, dawat ang mga gasa nga among gihala diha sa imong mga altar sa pangilin sa imong santos nga si San Nicolas. Aron sama nga imo silang gihatagan sa himaya pinagining santos nga mga misteryo. Hatagi usab kami sa imong pasaylo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makahagahong sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa pangilin ni San Nicolas. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kinimo. Busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagaday kami sa imong kahalangdon diya sa walay hunong nga pag-ingon. Husana sa kahitan, Husana, Husana, Husana sa kahitasan. Husana, Husana, Husana sa kahitasan. Husana, Husana, Husana sa Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsanto sa nimagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niningadto sa iyang matinunan ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag niningadto sa iyong matinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo, Amahan,
ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang tanan ng maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kami tanan, ug himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga ayambana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, uban kang San Nicolas de Tolentino, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug himayaon pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makahagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon maghiusa kita pagampo samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Naalaasa mga langit, daygon na imong ngalan, o umana ihimo pagbuo dinhi sa yuta maingon sa lahat. Ang kalamon namo sa matagalan, ihatag ka namo karon adlawan. Kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kilino kami, Ethiopia sa Panginoon. Inunuwa, luwasa kami, luwasa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahiliyo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa kahangturan, hangtod
Ginoong Hesukristo, nagyun ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipaambit sa matag usang timaan sa atong pag-inig sa unay. Palihog mangluhod. Pangigsoon kini mao si Jesucristo ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan karon nga gidapit ini bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa kong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo Manindog palihog. Magagaw nga Dios kini langit ng bangkete magligo no magdugang sa langit ng kusog sa tanan nga nagsaulog sa pangilin ni San Nicolas. Among tang bantayan nga dili mawala ang gasa sa pagtuo ug maglakaw kami kanunay subay sa gitudlo sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. Palihog magluhod alang sa Oratio Imperata. Pag-ampo alang sa pag-atiman sa kalibutan ni Pope Francis Laudato Si. Labing makagagahom nga Dios, anaa ikaw sa tibuok kalibutan ug anaa usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibukbo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma. Haron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa iyang kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, haron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usag. O Dios sa mga kabos, tabangi kami, haron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililon sa imong pananaw, hatagig kaayuhan ang among kinabuhi, haron among panalipdan ang kalibutan, ug dili among-amungan, haron ang matahom lamang ang among itisok. Dili ang kahugawan ug ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpahimulos sa mga kabos ug sa mga bahandi sa kalibutan, haron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloi kami sa pag-ila sa kabililon sa matag binuhat, haron mapuno kami sa katingala ug pamalandong, haron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong mga binuhat sa among pagpanaw ngana sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diya sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa pahibalo. Among gipasalamatan karon ang nag-sponsor, mga donors og pilgrims, ang Zone 3 and 4, Our Lady of Lourdes, MBD, Batugan, Biasong, Chapel, Binyuhon, Kabandutan Chapel, Kabaktulan Chapel, Social Security System Office, City Mayor's Office, Office of the Vice Mayor, Bay City National Science High School. Ug ugmang adlaw, ang atong mga sponsors mao ang Zone 5 and 6, MPHRM, CWL, Kadaatan, Camotes, Cambuilo Chapel, LCC, Philippine National Bank, CDRRMO, Bureau of Fire Protection, Bay City District Hospital. Ug dili nato kalimutan ang pagpasalamat sa atong celebrante karon, walay lain kun dili si Reverend Father Hitson Amahit. Daghang salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ka na Diyos sa makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad ang Santos nga misa, maglakaw kita uban sa kalinaw o gugma ni Kristo.
Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.